Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labay pang mahayit kaysa espada nga duhay sulab. Ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunauna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinagapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang naimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. John 5:39, you search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and these are they which testify of me. 2 Peter 1:20-21, knowing this first, that no prophecy of Scripture is of any private interpretation. For prophecy never came by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. That's according to Psalm 46:1. And these things we write to you, that your joy may be full. 1 John 1:4. Proverbs 3:1-2, my son, do not forget my law, but let your heart keep my commandments. For length of days and long life and peace they will add to you. Proverbs 4:20-22, my son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Psalm 119, verse 50, this is my comfort in my affliction, for your word has given me life. Psalm 19:7-8, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. Psalm 119:165, great peace have those who love your law, and nothing causes them to stumble. Isaiah 55:10-11, for as the rain comes down and the snow from heaven, and do not return there, but water the earth, and make it bring forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Before we start our Bible study, nining adlaw sa mas nandan gikinahanglan ang atong pagsugid sa tanan ng mga salang nabuhat ni ining adlaw. Aron dili kini mahimong babag, makabalda sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So moadto dayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili magtutuo, you are still an unbeliever,
Ang agda o pagdapit sa Dios kanimo mao nga imong gamiton ka ng imong kabubuton sa paghimog labing manungdanong desisyon. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong personal nga manluluwas. Matud pa sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magampo ta sa hilom, agig pangandam sa atong kalag. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain usap nga higayon, ngayon mo kaming gidalani, ining napita ron sa makapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong, sa imong spiritual momentum, busa nining adlaw, lamdagi kami o patinawi pa kami dugang sa imong kamaturan, aron kini amoy kadugang sa mga doktrina nga niya na napundo sa among tagsa-tagsa ka tawhanon nga espiritu. Salamat ning among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan ug giabi-abi kamo labi na sa mga bago nga magbaton lang kamo sa bukas nga pangunahuna aron sa ingon niya na maka-function ang ministry of God, the Holy Spirit, which is His teaching ministry. Okay? So, karon, let us now concentrate to our study. Atong gisgutan kagapon bahin sa kahimtang sa tao. All people are sinners because of Adam's sin, which was spread to all people. Kay diha sa Roma 5:12, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. O Roma 3:23, usab nagkanayon nga ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Mao nga ang tanang taong mahimugso ning kalibutana spiritually dead, kay kini ang kahimtang natong tanan nga mga katawan sawa pa kita maluwas. Okay? So this formula only applies to unbelievers. So kung ikaw dili pa magtotoo ninihigayon ang nagpaminaw kanining maong paghisgot, pagtuon, then ikaw napiktahan ini. Kay kitang tanan man nga nahimugso ni kalibutan na napiktahan gyud. Napahiran, nakapanunod ining original nga sala ni Adan. Okay? So, wa gyoy tao ang makatubos inunta, makalukat sa atong kahimtang nga espirituhanong patay gawas lamang kang Ginoong Jesucristo. No one can purchase our spiritual death condition except the Lord Jesus Christ. So, ayaw na ito kalimtik itong formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Now, kini nga itong kinaiyang mga sasala, niya na, ning tapot na dinhis tanan na itong silda sa atong kalawasan. Nga mao kini ang magatulod, magatukmod nga nato sa pagbuhat ng mga personal nga mga sala. Atong hisugutan pag-usab ang mga ihimplo sa mga sala nga atong sagad nga ginabuhat gikan kini sa kinaiyang makasasala. So this is the source niining maong mga sala nga atong ginabuhat. Okay, kay namang goy duha ka bahin inunta duha ka bahin o dapit. Okay,
there are two areas sa atong kinayang magasasala. Ug ana diya sa taliwa, ana diya ang tinguha, nagaurot-urot nga tinguha, lust. Okay? Pangibog. Now, dinhi sa atong kinayang magasasala, sa akong nang ginaingon, doon ay duha ka area. Two areas, weakness o strength. Okay, kining area of weakness sa old nature mo kanang produce, nagapagawas kini sa mga sala. Sala sa unahuna, sala sa dila, sala sa buhat. Okay? Mental attitude sins, sins of the tongue, and overt sins. Paminaw. Kay kining atong hisgutan, mga ehemplo. Just examples, few examples of mga sala nga atong ginabuhat na daw. Alaw, kay kini nagagikan man sa atong kinayang makasasala o sa ako nang ginaingon, kining bahin kini sa area of weakness. Nagagikan kining maong mga sala nga personal kining mga sala. So the three categories of sins: mental attitude sins, sins of the tongue, and overt sins. Okay, hatagan ka na kong ehemplo. Although this is only a review o bisan tulog ibalik-balik na to kini, gikinahanglan gyapon aron di na gyud ka na magkalimtan na to. Okay? So this is the one of the methods ni atong pagtuon nga kinahanglan balik-balikon, subli-sublion, kanang balik-balikon. Okay? So kini atong ibalik karon kining mga ehemplo sa sala sa una-una. Okay? Unsa may mga ehemplo? Ang una gyud niini, nagauna gyud sa lista, ang atong pagkagarbuso, pagkamapahitason. Kaya in fact, mao kini unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Kinsa may unang binuhat? Ang mga anghel, mga manulunda, pinanguluhan ni kinsa? Lucifer. So, mao to'y unang yung sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios nga ang manulunda nga gipanguluhan ni Lucifer. Ug mao to nga si Lucifer gumikan siyang pagkagarbuso na, gitugkan na siya sa pagkamapahitason, buot siyang mahimo kunuhay nga Dios, buot siyang moapas sa Dios, makigtupong siya sa Dios, gusto siyang mahisama gyud sa Dios. Mao to, mao na giunag lista ining mga ehemplong akong ihatag kanimo sala sa hunahuna. Actually, nining tulo ka matang sa mga sala sa una, sala sa dila, sala nga makita, kini sa niining tulo ang nag-una gyud o kinagrabihang matang sa sala mao kining sala sa huna-huna. Naibaw ka ba? Uwa ba? Kini mao kinagrabihang matang sa sala kay ngano man? Naibaw ka ngano? Tungod kining sala dili makita sa tao. Ang Dios ra ug ikaw mismong nagbuhat niya na. Kasabot ka? So mao na nga grabe gining maong matang sa sala kadi man lagi makitaan. Way makita ikaw raw ang Dios may nasayod sa imong pagbuhat niya ng maong sala. So pride is the number one kanang sin that is listed sa pulong sa Dios. Pride gisundan kini sa unsa? Hatred. Ang imong pagkamadumtanon, pagdumot. Okay? Hatred. Sunod, implacability. Unsa man implacability? Gahi og kanang mao na implacable. Onyas gisundan ka na sa bitterness, pintasan. Okay? Okay, sunod ang jealousy, pangabubho. Sala man Sala una gyapon na. Sundan kini sa envy, kasina.
Sundan ka na vindictiveness, pagka mapanimaslon, di ba? Pagka kanang, maumantingan din ni Visayan sa vindictive. So, may ihimplo ka na. Gawas pa na pa'y guilty feelings. Kana bang mubati ka nga sandaan ka? Salamat na. Kanya worry, ang imong pagkabalaka, anxiety na maguwang pa na sa pagkabalaka. Kanya, unsa pa'y sunod? Self-pity, ang imong pagkalungoy sa imong kaugalingon. Sala, sa una-una. So, kung balik ko na, pride, hatred, implacability, bitterness, jealousy, envy, vindictiveness, guilty feelings, worry, anxiety, and self-pity. Mga ehemplo lang to sa mga sala sa huna-huna. The worst kind of sin. O niya, gisundan ka na sa sala sa dila, nga mo kining musunod. Bullying, maligning, criticizing, lying, gossiping, judging. Kana bang pagbuli-buli, sabot nini pagbugal-bugal. You see, pagdaot, pagbugal-bugal. Maligning, pagdaot. You see, mora na sila, mga synonym sila. You are maligning other people. Pagdaot sa ilang tungog. O niya, sundan ka na sa imong pagpanglibak. Mao ba niyang criticizing? Pagsaway. Okay? Mao na binisaya sa criticizing. Pagpanaway. O niya, lying. Ang imong pagpamakak. Gossiping. Pagpanglibak sa uban. O ang judging, pagpanghukom. Mao ni mga ehemplo sa sala sa dila. Karon sa sala nga makita. Unsa man ni? Sala sa buhat. Okay? Murder, pagpatay, drunkenness, pagubog-ubog, adultery, pagpanapaw, o unsa? Stealing, ang imong pagpangawat. Okay? So these are the examples of the production of the old sin nature from the area of weakness. Mao ni manggawas gikan sa area of weakness. Kunya karon adto ta sa area of strength. Apan bahin gyapon is kini magasasala, ha? Yaman ni. Okay. Ang mugawas niining area of strength mao kining mga tinawhanon nga mga maayong buhat. Human good works o evil. Ang tanan nga mga kanang human good works musangko ra bagyo nas pagkadautan. It will always result to evil. Kay kining human good, kining maayong binuhatan nga tawhanon, imo nang gibuhat pinasikan sa mga tinawhanon kalibutanon nga pangunahuna. Human viewpoint ra may mong gibasihan. So, ang resulta, evil. Human good will always result to evil. Samtagi na. O kana, hulagway ka na sa pulong sa Diyos nga patay nga mga binuhatan. Dead works. In fact, gitandi kini kaamgid ka na mga kanang baho nga trapo. You see? Trapo. Filthy rags. Trapo nga mahugaw. Okay? So, mo kini ang atong kanang padayag kanimo kining mga ihemplo sa mga personal nga mga sala. Di ba ni katong tulo ka mga kategorya sa sala? Mental attitude sin, sins of the tongue, and overt sins. Okay. So, unsa may laingan tuod din ng spiritual death? Mga tana ko nimo.
what is it sometimes called? It is sometimes called darkness, kangit-ngit. So, ayaw na gyud kalimti katong formula nga itong gihatag kanimo. AOS plus OSN equals spiritual death. Now, spiritual death, mo ni ang kahimtang sa tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao. Now, apan sa diha nga kita mo gamit na sa atong kabubuton sa pag tuo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas, the Holy Spirit places us into union with Christ, the irrevocable state of eternal relationship. Dili na ka na mapanas, di na ka na mapa, di na ka na makansilar, di na mawagtang. And this can be found in 2 Corinthians 5:17 nga nagkanayon, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. So, kinituod nga phrase nga in Christ, okay? In Christ, diha ni Kristo, ang pulong sa Dios, ang balaang kasulatan designates this union with Christ sa maong phrase nga in Christ. Diha sa 1 Corinthians 15:22, for as in Adam all die, tanan. So also in Christ all shall be made alive. You see? Unsa ka lahi niya na? Because God did everything to secure this union. Wala na kitay mabuhat, madugang pa niya ng maong kahimtang nato diya kang Kristo. We can do nothing to abrogate our position in Christ. Abrogate, pagpapas, pagwagtang, wala. Wala tayo mahimo. We cannot be removed. Di na kita matangtang gikan itong top circle of eternal relationship. Sa atong relasyon, ganito kang Ginoong Kristo. John 10:28, unsa gisulti, and I give eternal life to them. Kinsa maning them, kantong nagatuo na kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas. And I gave eternal life to them, and they shall never perish, and no one shall snatch them out of my hand. Yes, kinupta na kita sa gamhanang kamot sa Dios who never lets go. Dili na kita buhian. We are not held by our own morality or obedience or good works or religious observances. No. Our salvation never depends on us. Ang kaluwasan tungod lang sa grasya, pinagi sa grasya, freely given by God, never earned or deserved. Ephesians 2:8 and 9, for by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not as a result of works, that no one should boast. Now, sanglit, wa man tayo mahimo nga atong maangkon ang kaluwasan. Wa po tayo mahimo sa pagwagtang niya ng maong kaluwasan. Kasabot ka? Since we cannot do anything to earn our salvation, we can do nothing to lose our salvation. Just as salvation is given tungod sa grasya sa Dios, ang atong kinabuhing dayon is also preserved by His grace. God always preserves what He has given. Diyan sa 1 Peter 1:4-5, to obtain an inheritance which is imperishable and undefiled and will not fade away, reserved in heaven for you who are protected by the power of God. Now, wala gayoy magtuo ang matangtang. No believer can be plucked out gikan sa pagka-omnipotente sa Dios
pagka-omnipotente nga kamot ni Ginoong Jesucristo, even if kining maong magtutuo mamatay with unconfessed sin in his life. Kaya dili naman isyo ang sala. You see? So akong balikon, why magtutuo ang matangtang gikan sa omnipotent hand ni Ginoong Jesucristo? Bisan pa siya mamatay nga wa makumpisal o masugid niyang mga sala sa iyang kinabuhi. Salvation has always been faith alone in Christ alone. Timan ina. Kaya ang issues sa kaluwasan, dili ang sala, kundi si Kristo. Ibaw ka ba nga, no? Tubag, tungod kaya ang tanan na itong mga sala. Sala kaniya do karon o sa umaabot pa, had all been taken care of dito sa cross. Ug ubos sa balaod sa gitawag og double jeopardy, walay can be tried. No one can be tried twice of the same crime. Sabtag na. Busa, ang kumbalikon, it is Christ who is the issue in salvation, not sin. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. But watch this. Bantayin eh. Ang mga yawa, the devils also believe in God. Bantay. But they tremble and shudder with fear. Ug dili kini sila luwas. Na babasa ni mo sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 19. Now, panalitan, kini mga Gnostics. Unsa man yung mga Gnostics? Gnostics do believe there is a God. Ito sila nga na Diyos. But they don't believe in that God. Dili man sila mutuo sa maong Diyos. Si Satanas nasayod, gani, lihiro kayo siya. Hiniti kayo siya sa Biblia. You cannot fool him. Dili ni mo mailad kini si Satanas. God doesn't make mistakes. Do you know why? Tungod kay siya hingpit nga Dios. Because He is perfect. Now, mo itong atong giingon nimo nga kini nga atong gitun-an karon nga plano sa Dios. God's plan nga ato nang giduputan. Nasuod ka naman kay magtutuo ka naman, nasuod ka na niining plano sa Dios. Okay? Kung unsa man to'y description tuod sa plano sa Dios, review gihapon kini. Describe the plan of God. Well, it says, it is a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, of course, labaw na kining wrong. Unsa raman, what makes it right? It is only a right thing done in a right way is right. That is the description of the plan of God. Mo kana. The plan of God is in fact a problem identifier, anticipator, preventer, and solver. Hinumdong ko ba? Ako ang Tagalog memory aid. Operation IAPS. Kung sa maning I, identifier. A, anticipator. P, preventor. S, solver. So, mo kini ang plano sa Dios. Gawas nga atong akong giingon nimo, right thing done in the wrong way is wrong, all of that. The plan of God is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. Now, basahan lang na sa Biblia diha sa 1 Corinthians 3:10-15. Now, mangutana ko nimo. Unsa may gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross? Unsa may ang gibuhat? Dito gilansang nila kanang sakit nila,
gibugal-bugalan nila, giyamiran nila tanan, ila pa ganing kurunahan og tunok. Just imagine that. What the Lord Jesus Christ has done at the cross, mao kato ang plano sa Dios alang sa tao aron siya maluwas. Sabot? Mao na. Mao kato gibuhat ni Jesus Kristo aron kita maluwas. Ang gipangayo ra gyud, ihangyo sa Dios gikan kanato, mao ang pagtuo sa gibuhat ni Jesus Kristo dito sa cross. Human nimo buhata ka na, pagtuo lamang, ikaw maluwas. Okay? So, ato naman gilakbitan ka itong mga trends of the old sa nature. Naibaw ka naman nga, doon ay duha ka trends, uso ba? Asceticism and lasciviousness. Kining asceticism, mao ni pagka self-righteous sa tao. Matarong siyang kaugalingon. Asceticism, labihan sa pagkabuutan, labihan sa pagkarelihiyoso, inimbahon, kanang maabi-abihon, makikingon-ingon, unsa pa, malumo, maayong tao, good and upright citizen of the country, all of those, talahuron, kanang dalaygon sa kanang katawan, o sa iyang komunidad. Okay? He is honored, respected, well respected. Kaya siya ascetic, self-righteous. Okay? Nga kung kini kung mga tawana, imong sangyawan, may wala ko magkinahanglan ninyo isang yaw, kaya maing tao ko. Wa ko'y kontra, wa ko manapaw, wa ko kanang mga bubho, wa ko masina, mao ka na. Maampuon ko, I'm a good man, I'm a good person. Mao ni mga ascetic, mga self-righteous. You see? Og sa pikas pod nga uso na po na gitawag og lascivious. Or the other name for this is antinomianism. You see? So, duha ni ka-uso, self-righteous o lascivious. Now, naay gitawag og, I don't know if you have heard this word, hedonism. Unsa maning hedonism? Kining mga tawhana, mga hedonist, mga entertainment seekers, pleasure seekers. Mao ni ang antinomianism o lasciviousness. Ano bang mangita sila mga lingaw-lingaw, mga kanang kalipayon, unsa diha. Mao kini ang hedonist. Apan ang ascetic, mao ni ang mga legalist. Okay? Legalist. Ang ilag yung ginuputan ang mga balaod, mga kanang tulumanon sa ilang pundok. They are legalist. Okay? Now, ascetic is some kind of sublimation. Self-righteous. Matarong sa ilang kaugalingon. Now, kini kung atong kinayang magsasala, kaya mo man ni atong hisgutan, na sa taliwa yun ni kaning last panghibog. Puno nig panghibog. With this goes the following, na ay greed, pagkadalo, frantic search for happiness, na ay pagkadipo-dipo niya pangita o kalipay. You see? Kaya doon naman ko'y upat ka matang sa last, kini panghibog. Ang una nini is abrobation. Ikaduha, materialism. Ikatulo, power. Ikaupat, sexual. Namo na kung giyatagan ka og memory aid nga operation MAPS, MAPS, M, materialism lust, A, approbation lust, P, power lust, S, sexual lust. Na,
upat ka matang sa atong pangibog. Now, as a review na po, dunay tulo ka bahin ang plano sa Dios. Kaluwasan, believer in time, Operation Grace na kining believer in time, o believer in eternity. Revelation 21:4. Okay, ang reference nga mga bersikulo mao kadtong kaluwasan, Acts 16:31, believer in time, Operation Grace, 2 Peter 3:18. Ug ang believer in time, in eternity, mao kadtong Revelation 21:4. Now, talking about victory against sin, kay mo man nga atong tumong nga atong mapusgay ang gahom ni ining sala nga buot mo dumala kanato. Ang buot sa buot ang kinaiya makasasala. Now, unsaon man nimo pagka madinaugon batok niini? Circulate, let the Bible doctrine that you learned and believed and applied, let it circulate in the stream of your consciousness, inside the divine dynasphere, fulfilling the plan of God. Ayaw kalimot niya na. So, tuguti nga mo libot-libot, mo tuyok-tuyok na ang pulong sa Dios diha sa imong imong kanang utok, okay? Sa imong panimuot, you see? So, solution to the problem of sin, unsa man gyud kasulbaran sa suliran bahin ug sala. Rebound and keep moving. Ana, ayaw kalimot niya na. John 3:7, John 3:3, being born again. Mao na giingon nga pagpakatao pag-usab. Diha sa regeneration, you become reborn to the family of God. That means you are born to the royal family of God, and you are following the honor code of the royal family. Because this is the instruction sa tanan ng mga born-again persons bahin sa bagong procedure sa panimalay. The new family procedure. Now, niya mga bersikulo nga akong ihatag kanimo, John 1:12, Galatians 3:26, Romans 3:21-22, Philippians 3:9, Romans 8:38 and 13:9, 2 Corinthians 5:17. So ayaw na ito kalimtik atong formula nga atong ginaisgutan din every now and then. Ang formula AOS plus OSN equals spiritual death. Ayan na nagkalimtik ka ng mga formula. Now, di man nga ang tentasyon akong ginoon kanimo, I think that was yesterday when I mentioned this, that sin is not, temptation is not sin. Dili sala ang tentasyon, dili. But, sa diha nga we succumb to that temptation, mo sugot kita, mo sanong kita sa pagbuhat sa maong tentasyon, din nahimo na ka ng sala. Diha na mahimong sala. Ang atong kinay magasasala, dili ni matangtang sa Dios. It's not removed by God. Tungod kay unsa, buot siya nga kita magbadinaugon sa ato espirituhanong kinabuhi, ginamit ang mga pagsangkap sa Dios nga grasya. Using God's grace, provisions. So, ayaw pagtuo nga kana matangtang na kanang imong kinay magasasala, di na. It cannot be removed until we die physically or the rapture. Maura. Apan mientras nagaginawa pa taning kalibutana, kini nga atong kinaiyang magasasala, old nature is not removed by God. Kay buot sa Dios nga kita magmadinamugon sa atong espirituhanong kinabuhi, ginamit
ang tanan nga mga pagsangkap niya kanato nga grasya. Now, by the way, mga tanan na po kunin mo, ha? Aron labas gyud si imong panumduman. Unsa to itawag na to nga original nga pulong ngadtos dili magtotoo? What do you call the unbeliever? It is sokikos. Numdum ka pa? P-S-U-C-H-I-K-O-S. Sokikos. Silent P na. Sokikos means unbeliever. Apan ang believer nga karnal, ano sa may tawag? Sarkikos. Na. Diferensya, no? Sarkikos means carnal believer. Sokikos means an unbeliever. Now, before the eyes of God, paminaw na ron, sa tubangan sa Diyos, it is not our actions mao importante nili. It is the condition of our mental attitude. Unsay kahimtang sa atong panghunahuna. Kaya ang Biblia na kanayon, unsa gani ang imong ginahuna mo kana ikaw. What you think is what you are. Now, ang Diyos nagamando sa matang magtutuo nga huna-hunaon niya ang hunahuna ni Kristo. God mandates every believer to think the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. I hope din na po na nimo kalimtan, ha? 1 Corinthians 2:16. But we have the mind of Christ. God, in fact, mandates believers to renovate their minds. Bag-uhon ang atong panguna-una. Now, unsa man ang responsibility sa matang magtutuo dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. It is to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Inomdumi kantong tuto ka mga hugna sa plano sa Dios. The three phases of the plan of God: salvation, believer in time, and believer in eternity. Now, kita gimanduan nga magkinabuhi na sa gitawag nga kinabuhi life beyond gnosis. Kay nainumdum ka ba? Sa bersikulo nagsulti nga ang Dios already provided every believer the assets for the believer to be a winner. You see? Wala tayo ka pangulipas nga di kita mahimong mga mananaog ni ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. And to know the love of God which surpasses knowledge, all understanding. Now, so balik ta niya itong akong giingon nimo nga, it is Christ who is the issue in salvation. Dili sala. So, if you are a believer, kung ikaw magtutuo na, but you are not sure of your salvation, unsa man, something is very, very important missing in you. Naay kuwang. Ibaw ka pag-unsay kuwang diyan nimo? Pagtuo. Kuwang ka sa pagtuo that is missing in you. Faith in God's promise of salvation. Kay, kung di ka mutuo, you see, imong gipagabaka ko ng Diyos, nga di man mamakak ang Diyos. Unsay ang isulti, tinuod, matuod, tumanon gid ka na niya. Mga saan sa Diyos, tumanon man gid na niya. God keeps His word. So, akong balikon nga, kung ikaw magtutuo na nagpaminaw nining atong pagtuon, bahin nini, o di ka siguro nga luwas ka ba? Something that is very, very important is missing in you. Pagtuo. Mao na, ang hagit sa pulong sa Diyos kanimo, mao, padayon. Keep on keeping on sa imong pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos, Diyos imong kinabuhi.
That is the key. That faith can be developed. Maanam ka nagkaugman, malingon, nga di na ginamatarog. You see? Faith cometh by hearing. Romans 10:17. Cometh by hearing, and hearing by the word of God. Anong padayon na yun sa kanang salmot, pakiguban sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Faith, therefore, is the key. Di man nina. Mao ka na ang Yahweh. Aron ikaw mahimog yung gawas nun. Kaya di pa magagawas nun kung naa ka pa yung mga pagduha-duha, pagduda. Kasi di ka siguro. Kaya mo man ang gipakabaka ako ng Diyos kung mao ka na imong bation. John 8:32, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Now, diha bitatoy usa ka booklet nga giuluhan katog, am I going to heaven? Gikan katos mga suwat sa gitawag og Covenant House Mission. Diha sa ka misyonero nga gipangutanas usa ka batang babae nga may sakit nga HIV positive patient siya. O nangutana kantong maong pasyenteng bata, Sir, why did God give me this disease? If I die, sir, am I going to heaven? Matoy ang pangutana. Tagahan kayo mga pangutana ning tao. O kadto niya nga maong bata. There were so many questions she wanted to know. Labi na bahin o kamatayon. Kadtong maong misyonero miingon, ibaw ka? These are questions that I often did not quite know how to answer. Pagka makaluluoy yun, subo yun kayo. Unsay gitubag na itong maong misyonero. There are people of this sort who have no truth. Thus, kini silang mga tawhan na they are branded as irrational, illogical, incoherent, inconsistent, insensible, and disorganized. Klase kini sila mga tao who are divorced from reality. And they are just products of their own decision. Why? Ibang nga no? Because they don't believe the truth from God's Word, the Gospel. Actually, doon naman ko'y duha ka kanang nagkasumpaki, nagkaatbang kanang Gospel karong panahon na. There are two conflicting Gospels today. Ang una, God's message of salvation, Acts 16:31. O ang ikaduha, cosmic evangelism. Now, ang tao na siya kapilian, kagihatagan man siya sa Diyos lagi og kabubuton nga iyang gamiton. Ibaw ka, nabiyas kadaghang mga tao karong panahon na nga nagaingon nga nagtuo sila ni Ginoong Jesucristo. Nagsulti sila nga musunod sila kaniya. They actually never had committed and surrendered themselves wholly sa tinibuok, kinatibukan, 100% ngadto kang Ginoong Jesucristo. Naapoy mga tao, mga tana. Unsa magkadak-ah nga pagtuo, does it really take? Si Ginoong Jesucristo mismo nagsulti. Only the faith as small as a grain of mustard seed. Matthew 17:20. Mura. Ingon kagamay lisus mustasa. Mura. It is the object of faith that really and really counts. Sabtag na. Ug kinsa maning tumong that counts. Who is the object? Si Ginoong Jesucristo ra. Kaya ang tao, maluwa siya 1/60th of a second. Ingon na nakapaspas.
Usara ka manluluwas si Ginoo Kristo ra. John 14:6. Usay may gisulti ni Ginoo Kristo diha. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Wala makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako. Now, mangutana nagkuni mo kanunay ginuniya akong pangutana. What is the worst way to die? Nun sa may kinagrabihang matang sa pagkamatay. Mao ba ang pagkamatay sa COVID-19? Amo na kagubdan mangyud sa tibuok kalimutan kining daghan na mangyud in taong mga kinabuhing nakalas. Mao ba ang kinagrabihang matang sa kamatayon? Mamatay COVID-19 o kinibang kanang pagbuno ba o disgrasya basdahan o mamatay sa cancer? Mao ba? Or to meet a horrible accident? Mao ba? Dili. Paminaw, the worst way to die is not to be murdered or to meet a horrible accident or dying of COVID-19 or die of cancer, but, paminaw, to die as an unbeliever. Mao na kinagrabihang matang sa pagkamatay. Mamatay ka nga, dili magtotoo. Tiyo mo na, si Ginoo Kristo mismo mo'y sulti nga to kang Judas Iscariote katubang iyang disipulong mi budhi kaniya. Sa iyang sulti, Judas, mga palang untagwan nilang kamatao. Better for you to have never been born. Ug mao po na isulti sa Dios. That's what God is going to say to all unbelievers. Better for you never to have been born. Now, doon na manggoy usa ka sala nga di na gyud mapasaylo. Unsa man na? There is only one unpardonable sin. Rejection of Christ. Ang imong pagsalikway kang Ginoo Kristo mo kanay sala nga dili na mapasaylo. Matthew 12:31 to 32. Unsa may gisulti sa bersikulo 31. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. But the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. Verse 32. And whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Klaro? Tataw kayo kanang pagasultiha sa pulong sa Dios. So ang usa, maluwas lamang only by one way. There is no other way. Wa gyoy lain pa nga matang sa kaluwasan. This one way to be saved is God's way. Iha sa Dios. It is faith alone in Christ alone. Apan, there is one sin that Christ did not and could not die. Unsa man? It is the rejection of Himself. Now, ang imong pagtagad ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa imong dayon na nga kaugmaon. Your attitude towards Christ is the one that determines your eternal future. Kay sayod kita nga ang pagtuo mo'y gigamit sa Dios. Dili kadtong the other ways of understanding. Kaya doon na may tulo ka paagi sa pagpanabot. Empiricism, rationalism, o pagtuo. Ang pagtuo mo'y gipili sa Dios. Kaya nga naman, faith is a non-meritorious system of perception. Why merito? You see? Now, di mali, nga ang kini ako ning focus i-address kantos mga di magtutuo.
Kay kamo ang naapektahan ini. Ang Dios nagadeklarar sa iyang kabubuton na sa 2 Pedro 3:9. Dili siya buot, dili niya kabubuton nga naay usa nga malaglag, kundili ang tanan unta maghinulsol og maluwas. 2 Peter 3:9. Unya diha sa 1 Timoteo 2:4, ang Dios buot ng tanang tao maluwas. Nabitaw sa Jeremias 29:13 nag-ingon, kung tinuray mo akong pangitaon, imo akong makablagan. Every unbeliever matag dili magtotoo nga mamatay karong adlaw o karong mga adlaw niining atong panahon. Every unbeliever who dies today, asa man siya paingon, diretso siya sa kasakitan, torments, mao na iyang dadangatan. Now, if we can only make a phone call to any unbeliever nga tuwa na sa maong dapit, yung torments, karon, kung atong pangutan siya, buot ba siyang mutuong kang Kristo? Absolutely. He will respond with a big yes. Apan, it's too late. Ulahin ang tanan alang kaniya to do so. Ngano? Tungod kay kining mga tawana have already reached their PNR, point of no return. Tuwa na sila. So, nainumdum ka pa sa pulong sa Diyos diyan sa Hebrehanon 9:27. For it is appointed unto men once to die, but after this, the judgment. Na. Sa diha nga ang di magtutuo, mudawat kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Di ba ni? Ang mga anghel, ang mga manulunla dito sa langit, magakalipay sila over one sinner nga magahinulsol. Over one sinner who repents. Now, repent din sa Grigong pulong o yes, repent din sa atong teksto diya sa Lucas 15:7 o 10. Ang repent din is metanoeo. Metanoeo. Ang sabi ko sa sabot, meta means change. Noeo means mind. So, a change of mind. You see? Mo na ang repent. Ang but sa repent. So again, the issue in salvation is not sin. Kinsa man. Si Ginoong Kristo. Every member, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, is going to meet the Lord Jesus Christ one way or the other. Either mutuon siya kang Ginoong Kristo nga iyang manluwas, or musalikway siya kang Kristo ingon nga manluwas. Thus, he will meet him as judge in the great white throne judgment. Dakong puting trono sa paghukom. No, kapila man mamatay sa Ginoong Kristo tuod dito sa cross. Kaduha siya mamatay. Physical o spiritual. Dili ang iyang physical nga kamatayon mo ay nakaluwas sa kaliwatan sa tao, kundi ang iyang espirituhanon nga kamatayon, his spiritual death. Kaya bigod nimo, samtang si Ginoong Kristo nagabitay dito sa cross, nagaantos siya dito, alang kanimo. Ikaw ra ba ang iyang ginahuna? You were on his mind. He even became a worm for you. Nahimon taon siyang ud for you and for me. Kung sa may gisulti sa Salmo 22:6, nagkanayon kinig, but I am a worm, a reproach of men, and despised of the people. Na, si Ginoong Kristo, maoray bugtong manluwas. Di man ina. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved.
na maura siya ra ang manluluwas. Ug ato kiningisgutan ugma bahin ni iyang pagkamanluwas nganong ni kalifikar siya. Ug I know some of you have heard this, have passed this lesson, but ato gihapon kining labason sa atong maramdaman. Aron sa nguniana atong masuhito gyud mo samot pa ang atong pagkasuod ngadto kaniya ang Ginoong Jesucristo nga may bugtong manluluwas, nakaluwas nato, nakapalingkawas ka nato gikan sa linaw sa kalayo. Wa na kitay appointment with judgment, wala na di kansilar na kanto. Yan itong higayon nga migamit kita sa itong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga atong personal nga manluluwas. Ato ni padayon ugma magampo ta. Higala mangutana ko kanimo karon nga ikaw nga dili magtutuo alang kini kanimo. Kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka may galaw, mahilangit ka o may impyerno ka hangtod sa kangturan. Kaya ang Biblia gud ang pulong sa Dios nagkanayon nga imo ka nang mahibawan. So gipangutana ta kay higala nining maong pangutana tungod kay kini ang labing minungdanong pangutana nga imong sinati sa tibuok mong kinabuhi. So pangutanon ta kay nining pipila ka mga pangutana. Luwas ka ba? Are you saved? No, di question kung sakop ka bago sa kasimbahan. Kung dili luwas ka ba? Di po question kung nagkinabuhi ka bago sa katalahurog, dalaygong kinabuhi. You are being admired and you are being praised and honored by the community. Kung dili luwas ka ba? Kaya ang Biblia nagsulti singon nga kinahanglang maluwas kita. No, higala. Aron ka maluwas, paminaw. Una sa tanan, kinahanglang muangkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Admit that you are a sinner. Kaya matun pa sa Roma 3:10-12, kaya ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tao nga matarong walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat o maayo. Wala bisan usa. Roma 3:23 usab, nagkanayon nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. So, unsa may hinungdan nga nakaabsan ka sa himaya sa Dios? Higala, ang imong mga sala mao ka na hinungdan. Ug mao ka na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Ikadua, kinahanglan nga ikaw makaamgo, that you will realize nga na ay nahigugma kanimo. Hugani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay didto sa usa ka krus, sa tuyo, sa pagbayad sa imong mga sala o sa paghatag nimo kay gayunan nga unta ikaw may langit. Karon akong sublion na kay kapilian, mutuo ka ba kang Kristo imong manluluwas o ikaw maluwas, or imo ba siyang isalikway o ikaw mahinukman? Pili. Na kay kabuton, inatag na sa Dios, gamita ka na sa paghimo og desisyon. Hinaot nga ang imong desisyon nga imong himuon mao kanay husto tukma nga desisyon nga giagad sa Dios kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta, amahan na mong langit nun. Salamat sa imong mga pulong nga among nakatunan. Natataw, tinaw kayo ang imong pagpasabot ka namo. Salamat. Hinaot nga, imo kaming dadon din hiugma pagpadayon sa among pagtuon sa imong balaang pulong. Salamat nini among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry.
Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.